Sabi nga, 14 katong 2 months switch ito. Una ko nung hindi ko ganun sa Ano, magkano na kamera na yun? tulog, pero hindi ko. Takot eh. Kwarta pa kasi lang. Hindi ko lagi nun ang credit. Saan na siya? Ganina rin na siya ba? Wala dito. Hindi ko eh, ganina na. Matematikot ko na niya. Ganina rin na siya. Sige, sige na na yung moto. Omega. Pre, Sige mo ko. Ano mo to? Sige, sige. Ma! Sige na nga to ng tao, be. Wala pa ka na. Kuya! Iya, wala ka loy. Pudanin niya. Uy. Nakasulo na to. Kuya! Kuya! Sabit na lang kuya. Ngaon ta. ha? Ngaon ta. Ulo mo ko? Ayaw, ayaw pa ulo. Hindi, basig mo andar. Basig mo andar. Ngaon naman, pakikista man. Basig mo andar ni karon di sige lang. Kira. Dali, dali na sulod sa diriya. Init kayo ba? Mala makapaniwad to ka. Basta makuyapan ka diha aron. Daot trabay mong motor. Saya mga ansat ta. Ha? Ali, mga ansat ta. Kaon sa ba? Para naay kusog inig kuan, inig krang sa motor. Kaon sa ta. Sig dagag tao diha. Ay, wala may tao. Wala may tao. Bisita. Iya, iya. Wandara ni karon. Sige na, sige na. Pagpunta na ko ni. Kesa, dali na ba? Maniwad to sa ta. Dali na. Ha? Maniwad to sa. Dali. Eh, kaulaw-ulaw. May tao. Oh. Tara, bitaw. Dali na. Ibig. Ana ni. Kainit kayo. Lasa rin. Kira mo ulo mo ko eh. Ay, kaulaw. Okay ra, ma'am? Ano? Lagi, dili ba? Kaon. Ungko yung mga kuan. Uy, mag-miss Wow, mo na ba? Init kayo. Dito usa ni dire, Garsabil ni. Dili, uy. Kinder Shabil. Ha? Kinder Shabil. Usa ni nga. Puko naman ni. Puko ni location. Tuyuan ni mo, oy. Yung mo sa lisi mo kayo. Wala ang gihatag sa Google Map. Ano dita gud? Wala. Buanga si Google Map, oy. Gasa to. Uya ni mo na, oy. Wala, Kaon wala. na lang ya. Dali. Kira? Kira. Iyo. Ano? Kira? Dali, ah, sulod yan. Sulod, sulod. Dagag tao ba? Uy. Wala tao lagi. Sulod, sulod, sulod. Eh, Kung kami rin ang aon mo. may gusto te. Walay tao dire. Tiwas ako eh, tiwas kaon mo. Ay, susunod na, sulod na. Mutura eh, madamay, mutura ba eh. Ulawan ko ba? Mutura eh. Sulod sa, sulod sa, desa, sulod sa, sulod. Ikaw sa kaon, kaon. Baho ikong init eh. May tao dire. Ano? Ay, ano naman ko'y plato? Ano ko'y plato? Ganina. Ikaduha mo na ako na ron. Oh, ako mo ning agi. Ganina. Ka. Luy ka oyo ba? Igutom in taon siya og ka nang. Kung bukani mo. Igutom tag siniga. Gani. Uya ikan awara gud on. Petin taon dyan yang kaon ka. Kuya ni kuya eh. Petin dyan yang kaon ka awara gud on. Kutung nga ba limang kagasya bilang gipangita na abot sa gapukon. Nahurot ganyang isa ka cook nga ko ang buti. Nani ang? Grabe no. Uya no. Kuya eh. Kay Greg siya natulong sa inyo ha. Kuya, tutulog ko siya sa basketballan. Naglita ako dito. Oh, basketball lang siya dito. Tugid siya mag-basketball. Ito. Kuya, kuya. Te, aris ako te. Salamat kayo te ha. Sige. Oh, aris ako ma'am. Salamat kayo ma'am. Uy, sige. Ayaw kuya. Wala. Anya. Na, sigmanda na na. Oo, sige, sige, sige. Why problema?